back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Mga silingan! Pagbantay ko na mo, oy! Ay, misuroy na itong propitang bakakon ay! Nagpasidaan! Nga usa ko no kada kong sunog, dini sa tong dapit! Ay, Anastasia! Nagpasidaan nga kinahanglan nga magbantay ta sa mga kandila ug lampara. Kay mao ko ni makaingon sa sunog dini nga atong dapit. Mao maginay bahita mo. Ay basta pasagdan mga mapaong ang kandila sa yubukan na ini. Musika man eh. Kung di papantay na, musilaop. Di lang ato biyaan ang kandila kung galing magpasiga man. Ahila moy! Mula kang si Kinsa. Ay, tala moy. Adi ato sika na tong oras. Nining babayhala. Ang propetang pagkakon tita ay gikatawan sa mga tao. Ngano man? Unsa pa? Nagpasidaan sa mga tao nga dili biyaan kung magpasigag kandila, ingon man lampara. Oy, si Kinsa good taon siyang mo pasidaan. May dako ko ng sunog nga mahitabo dinhi sa atong dapit. Oh, mitukar sa tingali ang tupak ni adtong babayhana. Mao tingali. Ay, Tita abi mo. Ano ko na jud kayo si Jay kung magpakabuang siya ni atong Anastasia? oy, de gyud na mahitabo na. Kenta mo dawat ko ni adtong babayhana. Na, mao gyud day dili mahimo. Ha! Masagulan yun magdugo sa mga tupakon, tita. Ha. Mao gyud ang higayuna nga dili na may mag-ilhanay unya si Jay. Kung magtuman magyud gani siya gusto. Daan pa jud ko ninyo. Giingnan ta na mo nga ayaw ninyo ipagawas kung unsa may naan sa hunahuna ni Anastasia. Kung magpakahilom ko maamong ta sa mahitabong sunog. Ha! Buang sa daytong magpasagad ay! Nga no good taon! Pangipuso na tunda na ito magamit o gibalin sa bahay sa imong apuhan. Oh, bituloy on. Kung mahito pa man ginang sunog, kinira nga itong bahay masunog. O gili nga itong mga butong. Ah! Kayamat man noon, ana. Reklamo kami, Lai. Nga nun dili man ko mo reklamo. Nga maayo magsayon na kayo ang magtukod og bahay. Mao gani nga may pisidaan nga ako pagumangkuhan aron mali kayo ang iyong nakita. Dili ko igsapayan ang ilang pagpukal-pukal, auntie. Ma, ang importante nga mapugnan ang usa ka makalilisa nga talan-aon nga nagdayan-dayan karon sa kuna-una. Kung padayong mapasagad ang mga tao, ang atong mga silingan, mahitabo gid ang akong gikahadlukan. Uy, kini dai, unsa man wa gyud mo adorno diha sa imong hunahuna. Dai, ang pizza ug adlaw kun kanu sa mahitabo ang sunog. Wa man sab, auntie. Pero, kung i-develop ko ning mao kong nakita, tingali makumpleto gid ang akong makita. Oy, ayaw ha. Ayaw gyud, Anastasia. Ma, Mabuang ka kung mamugos ka gyud pag-develop sa maumong katakos. Kaysa pagkakaroon lang, ilalang bugal-bugalan nga ikaw may topak nga kuwang kang usa ka handos. Sa higayon nga kumplituhon mo ang imong tahas, mabuang ka. Nakasabot ka ba kanako, Anastasia? Mahimong makatabang sa imong karong problema? Jay, Kadit lang. Ay ko biyae. tingali doon na makakita ni mo nga may duol na ako. Ako na sa'y tulisukon sa imong inahan. Mo na gibuhat ni mama diyan nimo? Hinuon, nakasabot ko anong gibuhat ni sa imong inahan. Gusto ka lang niyang panaliptan. Unfair ang gibuhat ni mama. Dili tinud ang ilang gituhuan may tungod sa imong nakita. Sa imong mga pasidaan. Gusto ka na sab nga way daw ta may tabo sa atong dapit. Mutuo ka sa akong gipasidaan sa itong mga silingan. Aron dili ba hitabo ang akong nakita? Way mawa ka na ako kung matuo ko nimo. Nalipay kay ko sa ako karon nadumugi ka ni mo, Jay. O galing lang, masambok ng inyong kinabuhi.
Doon na ako igong kabuot. Aron mo desisyon, alang nako. Gusto ka? Mangita patag mga tao nga mituo sa imong kausa. Unsa? Kinala mahugpong nato ang atong plano. Aron magpadayong malinawon kining atong dapit. Ayaw na lang, Jay. Dili ko gustong maamong ka sa ilang pagtuon ako. Tingalig masaypan kasab nga. Kuwang og usa ka handos. Dili ko ka na iksapayan-an. Ang importante, dili may tabo. Ang unsa may imo nakita sa umabot. Andam ko mutabang nimo. Bisag mismo ko pang inahan ang mamahimo kong kaaway. No, ayaw nagbuhata, Jay. Kay tingalig mo samot ang kasuko ni mama ni mo nga rin ako. Wa man ko dila makita ang imong kamatinud-anon. Sagdi lang, good. Wa mo ko magpaabot kay ilang daykon. Gawas pasad. Nadawat ko ng ilang pagsaway. Ang dili ko madawat nga. Dunay magkahiub sanay o kaha. Magkaaway tungod lang nako. Jay, utang buot. Ayaw pagsukol ni mama ni mo. Bisag unsaon ka sa imong inahan. Dili ka pa makabayad sa iyang pagbuhi sa iyang kinabuhi. Aron makita mo ang kalibutan. Pagkapuutan ni mo, an. Nga wa man ni makita ni mama. Ingon man sa mga tao nga misaway ni mo. Ilan ang katungod, Jay. O kinahanglan atong tahuron ang ilang katungod. May labay naman nagyang mo sa kasimana. Wa man nagyang sunog na hitabo. Nangandoy di kag sunog? Kanamang propetang bakakon, mo man ni nagpalakaw. Nasayop lang gid mo sa inyong pagsabot sa pasidaan ni Anastasia. Kisay na sayo? Ha? Kisay na sayo, Jay? Jay, tita ay. Mulaban yun na itong propetang bakakon. Iyan yung palalipdan. Ngano nasab ka, Jay? Mituo nasag ka ni Adtong propetang bakakon. Ma, mismo si Anastasia, dili mo tuo. Kay, malalim mo ba'y may sunog din sa atong dapit? Dili basta-basta na nga katalagman. Onya, ngano mituo ka man? Ang gusto ni Ann, ma, nga magbantay ta sa paggamit niya ng kandila o lampara. Jay, mga bata ba kung may buot ang mga tao din nga magpasaganti ang butanga? Kawas pa. Kinsa may mo gamit niya ng kandila o lampara? Nga pulas man din ay kuryente ang mga namuyo din ang dapita. Kung di day mahibawan, mukalit og brown out. Di kandila og lampara gi atong gamiton. Ay ang buot ipasabot ni Wina, Jay. Nga wa ba'y buot ning mga tao din nga dili bantayan ang gipasigang kandila og lampara. Magpatuo-tuo yun ang babayhana. Ma, Nga, husto na. Basta, ayaw yun ko pakita nga makigsuod ka ni atong Anastasia, ha? Patuo yun ako, Jay, kung dili ka gusto mag-iskandalo ko. Asa naman sa ka, Anastasia? Anak ako diha, ma. Ayaw paglakaw. Ma, Ayaw kong supaka. Dili ko gusto makadungog pa nga dunay mo bugal-bugali mo. Kay hapit na ba yung yun maupos ang akong pailob niya ng mga tao nga mitabay ni mo? ma, di ba giingnan ta naman ka nga ayaw silag tagda? Kapila naman sa kumuingon ni mo nga sakitan ko kung dunay mo tamay ni mo. Dili ka maghapon makasabot. Oy! Naman! Naglalis na sa mo? Di ka ba ako nakakita lalis sa unangan, ho? Kay nga naman, unsa may inyong gilalisan? Ang mahitungod na sab sa nakita nga Anastasia. Do, di na mauay. Unsa na inyong kilalisan, auntie? Nga dili ko na kumadang ato sa planetang Mars. Ha! Helom diha noy oy! Unsa? Nahala, kuya na lang. Hay, kuya na lang. Aron dili mo samot pagsipok ning akong o. Arang-arang na lang. Makawa na sa sapot. Tubig ba, Milay? Wait, karon pa mikato lang akong tutunlan. Giubo ka di ay. Waoy! Unya, nga nung may katol man ang imong tutudlan. Tangod sa akong pagginahot! Unsa lagi inyong kilalisan, auntie? Imagine on! Dili sila matuong. Nahimo kong Miss Gay din sa ato ni atong tuig. Ni atong tuig. Kanos auntie? Hello eh? Hello eh! Na mental block man ko! Ha, kay nga no, di ka ma-mental block. Nga sukad, wa man jud ka makadaog sa mga contest anang Miss Gay.
Nangunay kami, Loy! Ay nangunay. Managsuon ko ta. Ang ako rang hinumduman nga sige lang kag apilaan ng mga contest-contest. Pero kutob ka ra gyud sa first runner-up. Di ay! Giohok! Ikaw ako ng tubig, oy! Oh. Anastasia, unsaon man na nimong habol? Ipahimutan kong daan ang mga importante na tong mga gamit, ma. Mamilay, di ba doon na may titulo sa yuta, mano? Doon na. Ay, ako in taon tong napalit sa dihang nagtrabaho pa ko kaniadto. Ibutang sa gibukad kong hapol, ma. Unsa? Mas maayo nang doon na dayon tay madama kung may tabo man gyud ang akong gikahadlukan. Ay. Anak. Abi ni Muan. Parehas sa atong mga silingan. Murag nagduda na sa kunin mo. Bahala nagmagduda ka na ako, ma. Basta tuman na lang akong hangyo. Sige na. Way ko mo sa mga ma. Sige na. Ipahimutang din niyang akong gipangayo ni mo, ha? Hala? Ma? Brown out! Nag-brown out! Nga naman na kung mag-burn out. Mauna na akong gikahadlukan, ma. Unsa? Sige na, ma. Tadaan na ang mga importanteng papilis o gibutang sa hapol. Ay, nahala, sige. Ngit-ngit na hinuon da. May flashlight man tama, gamita to. O lagi. Ay! Ay, auntie. Ay, oh! Ang sabi ako nag-isaw mo, oy! Kulit naman nga, may waterfall din sa amo! Waterfall nga may tubig! Wa man sa ka magtanaw, good auntie. Gay, ay! Oh, sabi ako tanawon, ang gangit-ngit! Nagbukad man kog habol, auntie good. Aron butangan ko sa mga importante na tong mga gamit. Ingon man mga papeles. Ha? Ngano dayan? Karoon ang sunog? Auntie, di lagi ko makasulti kanus. Ang ako pangandam ra gyud ni. Kasakit! Oo niya! Sorry, gid kaayo na pandol kay noon. Lagi, ay! Sakit kayo, namumo ko! O niya! O sige lang tag, like this? Ibutang ang binantang na tong butang din sa atong agianan. Hagdon malukapan na lang ta, kaya di ta makakita. Tabagi lang kog ampo, auntie. Adi ligid mahitabong ako nakita. Tabangi ko, auntie. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!